Akong iyukbo ang akong dakong pagtahod sa mga tipadlalipod sa pagtuo nga niya karon dinhi sa atong mga kaubanan sa Catholic Faith Defender ug usab ilabi na sa akong mga kaubanan sa lay Catholic apologist nga diin ania karon dinhi aron pagduyok sa paghatag o pagpasabot mahitungod sa atong pagtuo concerning sa Biblia, concerning sa kasaysayan ug usab mahitungod sa matuod nga pagtulun-an nga gitudlo sa Biblia o gitudlo sa matuod nga iglesia. Dili palang dugay atong nadunggan ang pamahayag sa mga banggiitang depensor sa atong pagtuo. Nga diin si Kristo nagtukod lamang og usa ka iglesia, usa ka simbahan, usa ka pundok nga diin ang Kristo mao lamang ang tag-iya. Akong sublion ug akong balikon ang pulong nga gilitok dili palang dugay nga nakasulat sa balaang kasulatan. Nag-ingon na nga itong Ginoo sa Kristo, Tuis Pietros et soperhang Petram edificabo ecclesia meam et fortes inferinon privalibont adversus iam. Pag-ingon niya, tukuron ko ang akong iglesia, tukuron ko ang akong simbahan. Dili na simpleng termino lang nga simbahan, dili na simple lang mga pundok-pundok, kung dili usa ka na kasosyudad na diin si Kristo mismo, ang atong Ginoong Kristo mismo kadtong gilansang sa krus nga giilang Mesiyas sa mga apostol, kadto mao ang magtutukod ni anang maong iglesia nga diin sosyudad or society or kapunungan sa mga tao nga iyang mga sumusunod. Mga bitaw, kung nato ang basahon ang balaang kasulatan, for the 1st century AD, makita nato nga gihingan lang sila mga Kristiyanos. Unsa man ang Christians? Christians is a person. Christian is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. So ang Kristiyano di ay nagatuo sa pagtulunan ni Kristo o nagatuo sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. So dili ka matawag ang Kristiyanos kung dili ka mutuo nga si Kristo Diyos. Dili ka matawag ng Kristiyanos, strictly speaking, kung dili ka mutuo o mutuman sa pagtulunan nga gitudlo ni Kristo. Pag moingon gani tag pagtulunan, narabay ato mga higala karon nga ni Adres Palibot, nagsikad-sikad na ganina, duol pa ko diha ganina. Gusto na kong musulti, gusto na kong tawag nga ng mamahayag. Taon-taon, pahuman na lang sa amin. Kay atong anang timbawason ang inyuhang mga panguna-una o mga reklamo sa Santa Iglesia. Ang Biblia, tataw og tinaw ang nakasulat Kristiyanong simbahan, Iglesia sa Diyos, Iglesia ni Kristo. Pagtak na itong mga higala, kami na na. Pero remember, si Kristo nga nagtukod og iglesia, nakaila siya ni anang mga tao nga iyang gipahimutan sa iglesia. Kinsa man tong naila niya? Mo nang Efeso kapitulo 2 bersikulo 20, unang gipahimutang ang mga apostol. E nga nung unang gipahimutan man ang mga apostol, kay naa sa tumong ug timuha nga mabuhi kining maong iglesia. Mo nag-ingon niya, et fortes inferinon prevalibont adversus iam. Sa in English pa, even the gates of hell shall not prevail against it. Dili mabungkan. Dili mabungkan. Pero ang uban ay nagtudlok, ay wala natalikod ang iglesia na balik sa 1914. Natalikod ang iglesia, nabalik diri sa Davao City, kanang atong silingan. Kana nagpailang appointed son of God, ambot. Ang hibawan na akong appointed, nas barangay o City Hall. So, makita nato na si Kristo nagtukod og iglesia, may saad nga dili og dili malumpag. Unsay rason nga nung dili man gyud malumpag ang iyang iglesia?
Ayaw mo katingala, nagbitbit ni madagahang mga Biblia, nga naman kay para siniguro yun, nga dili ni makawang, kining maong kagabion, alang sa mga igsuon, kay hilig na ba kayo na mangutan ng litra por litra. Nya, mas mayo tumatuwag hatagan kung sa ilang ipangayon. Nya, sumala pa na Apostol Pablo, ngadto sa sulat niya, ngadto kang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 4. So, unsay hinungdan, nga nung dili jud matumbag ang iglesyang iyang gitukod. Na ay dakong katuyuan, nga nung dili matumbag. Nga naman, niya. 1 Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 4, nag-ingon. Atong iatra sa 3. Unsay giingon sa balaang kasulatan? Maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas. 4. Nga buot nga maluwas ang tanang tao og mahibalo sa kamatuoran. Nganong dili matumpag ang iglesyang iyang gitukod? Tungod sa hinungdan kay ang katuyuan sa Dios, ang tanang tao kinahanglan maluwas. Ang tanang tao kinahanglan masayod sa kamatuoran. Sumod din ang misyon sa iglesyang gitukod ni Kristo. Una, maluwas. Ikaduha, masayod sa kamatuoran. Nga nung kinahanglan masayod man sa kamatuoran, nga nung apil nga requirement sa kaluwasan, tungod kay ang Ginoong Jesucristo mismo nag-ingon. 8:32, nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Mao kinahanglan tang pasayron sa kamatuoran tungod sa hinungdan nga kinahanglan tang masayon ug makakap-og sa kaluwasan. Mao bitaw kun ato ang mabantayan nga daghang kaayong mga tawag-an ng mga tao nga nalangit na kanang gideklara sa atong simbahan nga santos nga walay alamag sa dihang tawag-an na nagkinabuhi pa. Apan kun ato ang makita before namatay gitagaan og divine wisdom. Nga naman kay usa sa mga requirements aron ta malangit kanang masayon ta mahitungod sa Dios. Wala kinahanglan ta pasayron sa kamatuoran. So ang iglesia nga iyang gitukod, ang purpose mao ang pagtudlo sa kamatuoran. Mo bitaw ang mga apostol, appear si Apostol Pablo, nag-ingon sa iyang sulat ngadto kang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Sumala pa sa balaang kasulatan, ang giingon din 3:15. Unsay giingon? Apan kun malangan ako, kining sulata mo ay magtudlo kanimo, kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios, nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Pagid giingon din nga ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran ang Biblia, ang the Son of God. Ang ingon sa balaang kasulatan, tataw tinaw, ang iglesia, ang simbahan, ang haligi ug patuuranan sa tanang kamatuoran. So ang simbahan, maabitaw kay naghupot man siya sa truth, naghupot man sa kamatuoran, daghan kaayong gustong mubato. Daghan kayong nagsulay nga puguba ni ining maong simbahana. Mabito sa 1st, 2nd, and 3rd century, grabe nagko ang mga persecution. 5 kag naagay 10 great persecutions. Pero wag yun nahitabo nga napukan ang Iglesia Katolika. Wag yun nahitabo nga napukan ang iglesyang iyang gitukod. Nga naman, sa Antikristo, et fortes inferior prevalibor adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. Dili o dili mabungkar. Nahupno na lang ang Imperyong Romano. Nahupno na lang ang templo sa mga Hudiyo. Napukan ang daghang mga gingharian. Apan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ni barong luyo sa daghang naninguha sa pagbukan o pagkupa ni ining maong simbahana. Mabito karon, nagtanaw ko sa social networking site, grabe ang tawag anang atake sa simbahan. Kay sayod man ta nga nato ang tawag anang pangulo karon
naay tawag anang dili man ingon nga hatred, kung dili naay nabinbin, nakasakit sa atong simbahan sa Pilipinas. Pero wala ko magtuo nga ang tibok simbahan ang iyang kalaban. Nga naman kay bisan gani ang iyang mama, wala niya giagni nga, ma, before ka mamatay diri sa ka sa Iglesia ni Duterte. Pagyo, nagpabiling Katoliko o gani ang iyang mga practices, nagpabiling Katoliko o gani gidawat pa niya ang tubag sa papangagitagaan siya og pasaylo. So nagpasabot nga wa pamatangtang ang pagkakatoliko sa atong halangdong presidente. Pero naalagi panahon nga tungod sa politikanong aspeto na ay mga butang nga dili magkasinabot ang lider sa simbahan nato og siya mismo. Pero kung moingon tang nag-atake ang Iglesia Katolika, gubaon ang Iglesia Katolika. Kaysa karon lang di lagi protestante ang muguba. Dili na kay mga dili Katoliko ang niguba niining maong simbahan na, apil pa ang membro sakop niining maong simbahan na naningkamot sa pagguba. Katoliko ron mo ay unang mga atake sa obispo. Katoliko karon mo ay unang mga atake sa pari. Nga naman, kay wag na'y pagtuo, nakalimot sila. Nakalimot sila sa Diyos nung kamatuuran na si Kristo ang nagtukod niining maong iglesyaha. Sa giingon na ganina ni Brother John Jonah, nag-ingon siya na bisan pag na mga badlungon, pero wa man nagpasabot nga nawala ang kabalaan anong simbahan na. Pwede niya mong atakihon personal ang pari, pwede niya mong atakihon personal ang obispo, pero ayaw atakiha ang tibuok simbahan. Kaya unsa may gibuhat ni Apostol Pablo kaniadto, gilutos niya ang iglesia ang gitukod ni Kristo, gilutos niya ang katawhan nga diin sakop nining mga iglesia, pamatyon pa, pero unsa may nahitabo, ang mga Kristiyano ba ang hilak? Ang mga sakop pa sa simbahan ang nanghilak? No! Ang ninghilak si Ginoong Jesucristo. Kung sa giingon niya kang Apostol Pablo, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Kay dili mabulag si Kristo o ang simbahan. Kung atakihon nimo ang kinatibuk ang simbahan, giatake nimo si Kristo. Kay ang simbahan o si Kristo, dili o dili gayud mabuwag. Mabit pag ay naghumpot manas kamatuuran, mao na nakabaton ta karon og Biblia. Mao nga na atay gitawag og Biblia. Mabatang mga eksona to mga dili Katoliko, nagbitbit og tawag anang Biblia, nagbitbit og kining mga sinulat na quoted or quotations from the Bible. Grabe sa nagbitbit pero wa nila pasalamati ang responsable nga nagpagawas ni ining maong Biblia. Unya ang pinakapait pa kaysa dihang mikawas kining libro nga Biblia, gisabot supay sa ilang kaugalingon nga pagsabot. E unsa may gingon? Unsa may giingon sige tawag og balaang kasulatan? 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 20. Sumala pa San Pedro, in Scripture there is no private interpretation. Diha sa kasulatan, walay kinahanglan, walay private interpretation. Mo bitaw ning ato mga higala nga mga dili Katoliko, human ubasa sa Biblia, human nga nakakaplag, way kaon-kaon, way inom-inom og tubig sulod sa tulo ka adlaw, nagbitbit o Biblia, nagkuhag tawag anang mga lapis, wa pa may bulpin so na lapis pa man. Pagkahuman way kaon-kaon, way inom-inom og tubig, sige basa og Biblia, pagkawas anghel na. Paggawas sa kwarto, anghel na. Napoy usa, nasubraan siguro pagtawag anang tuon sa Biblia, kuman niabot dito sa Imperial Hotel, naabri daw itong siradura, nisuod ang bituon. Di man kag bituon ang isuod. Nya pagkahuman, ingon niya siya, I am the appointed son of God. Ha? Murag correct. So, prueba na, gadag kang nagbasa sa Biblia, nga nangasaag. Wa na nakahubog sa kamatuuran, nga naman, nibuwag, nibiya, nidetach, gikan sa
punuan nga mao si Ginoong Hesukristo. Kinsa man na kanang gitawag og punuan na unsa man na. Ang Biblia nag-ingon, Kolosas 1:18, mao ang simbahan. Nga mao ang iyang lawas. Unsa lang simbahan na? Di mas mayan ng mukaw tag libro. Kaya naay panutihon nga contrafactum non valid argumentum. Nga ang pamahayag musupa gani na o musukwahi gani na sa mga libro o mga ebidensya o mga facts, kanang pamahayaga dili na tinuod. Yeah. Isa man ang simbana. Encyclopedia International, Volume 15, page 520. Kini nga libro. Yeah, atong basahon. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Atong dinisayon, na ako ni duha ka balido nga kahulugan sa Iglesia Katolika, nga ikatandi sa duha ka kinaiya ni Kristo, nga maoy iyang magtutukod nga Dios o tao. So kada ding iglesia sa Biblia, kanang niingon si Kristo nga akong iglesia o kanang susyudad nga giangkon ni Kristo nga ako ning susyudad, mao din na ang simbahang Katoliko. Unya gikan kang Kristo ngadto kang San Pedro hangtod karong panahon na walay bugto ang iyang kutay ano man kay nagtudlog kamaturan ug usa sa gipagawas nga kamatuoran sa Iglesia Katolika ug bisan ang atong mga igsuon nga mga dili Katoliko kini mga Protestante, Iglesia ni Cristo, ni Manalo, kining Saksi ni Jehovah ug uban pa mituo sa gipagawas aning iglesia. Unsa man tong gipagawas nito upod sila kanang Biblia. Nganong makapagawas man sila aning maong gitawag og mga libruha? Nganong ingon man ta kinahanglan tang mutuo? Ngano man? Sinusan na mo kayo ha? Okay. Ngano man? Tungod sa hinungdan, nga diin ang iyang gitawag og kasaysayan mabalik ngadto kang Kristo. Dali lang ha. Ato ang tawag anang basahon og asa nagikan gid aning kasaysayan aning iglesia ha? O aning gitawag og simbahana or kining gitawag og sosyudara niya. Roman Catholicism. A Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure traces its history to the College of Apostles in the 1st century AD. So ang iya din kasaysayan sa mga Bisaya ng traces kanang subay. Masubay gikan karon hangtod dito sa 1st century AD. Unya ang the New Book of Knowledge nag-ingon sa edad ni anang moong iglesia ha o niining moong gitawag og iglesia ha niya 287 nag-ingon the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. So ang kasaysayan di ay ning simbahana mukapat ang hapit 2,000 anyos ang edad. Muna usahay bitaw. Kaingon ko nga, nanghambog na magani sila nga ang tuig sa lang simbahan 100 years old pa. Mas magulang pang Tanduay. Mas magulang pang katedral kay 100, kung ako masayop, 165 years. Ang katedral. Mas magulang pa ang unang simbahan dito sa Cebu. Kay almost 400 years old na. Sila yung ikaw 100 pa. Salamat sa Ginoo. Kana prueba nga naa ang Kristo nag-uban di ining maong iglesia. Ngano man
itudlo ang kamatuoran. Mao nga naa tay Biblia. Mo ni atong gisaulog karon, naa tay Biblia gihuptan nganuman tungod na sa iglesyang gitukod ni Kristo nga mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nya nabi ay binutikwil nga pangutana. May mabasa ka ba, Brad, sa Biblia? Letra por letra, Brad, ganingon si Kristo, tukuron ko ang akong Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kana nga pangutana, siya mismo nga nangutana, wa kasabot sa iyang gipangutana. Nga na makaingon man ko nga wala kasabot. Tungod sa hinungdan, ang Kristo wa magtukod og ngalan. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ngalan sa Iglesia ang gitukod ni Kristo. O niya ang gitukod ni Kristo sa Biblia, dili ngalan kundi ang susyudad. Nga kinganlan sa kaulahian nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. So mo ni hinungdan ka nga nagsaulog ka. Dili tungod lang kay sa Biblia, kung dili tungod sa simbahan ni Kristo nga hinungdan nga migawas ning gitawag og Biblia. Og ang official interpreter ni ining maong libruha, dili sila. Igo naman sa nangopya, wa magitarong ang kopya. Gibangkuhaan pag yun. Ang interpreter or ang official interpreter sa Biblia nga atong nahuptan karon ang maong responsableng nagpagawas na mao ang Iglesia Katolika. Pwede silang mo interpret, pero ang final say naa sa Iglesia Katolika. Wala ba og Philippine Constitution? Ang Philippine Constitution, kitang tanan, isip mga Filipino, pwede ta mo interpret, pwede ta mo sabot, pero pag oras magkabangi na ang atong pagsabot, asa man ta mo damo? Muadto gitag Supreme Court. Kung unsa ang isulti sa Supreme Court, final and executory na. Bisan kinsa tuman nganuman kay siya man ang final interpreter ni anang maong Philippine Constitution. Karon ang Biblia kay mao man ang konstitusyon sa atong pagtuo, kinsa man ang final interpreter? Mao ang Iglesia Katolika kay siya man ang responsableng nagpagawas. Kanang atong mga higala nga dili Katoliko, igulan na ng hulam, wa pagitarunga og hulam. Kunya samtang naghulam pag giatake pag yun ang gihulaman. Pagkaway batasan. Diba kung manghulam ta, magpasalamat ta kay nakahulam ta. Nya karon giunay pa ang gihulaman. Gigamit ang Biblia gidugdog sa ulos Katoliko. Mao na nga halos tanan nga ilang membro gikan sa simbahang Katoliko. Wala pag mangga, punuan sa mangga. Ang tag-iya mo patubo ni anang maong punuana o niya pagkaman iyang alimahan pag-ayo madili mataptan og sakit o niya naay sakit putpulungon ilabay pagkaman hulaton sa tag-iya nga ba mahinog og hulaton niya ang panahon nga iyang i-harvest naay kawatan muagi ana makakita anang manggaha nga daghang bunga o sa ilang himuon manguha nagbato kanunayo nagbato ayuhon ginaglapay aron lang daghang bunga nga mga taga. Pag igo atong bunga ha pagkahulog pagkatugpas yuta naliki. Wala tanawan ng mga namiyas Katoliko usahay. Makaingon ko nga ang pangrason maliki. Ngano magiwa naman mamao. Dili naman mao ang gitawag og gihatag nga pagtuo og pagtulon-an subay sa nakasulat sa gitawag og balaang kasulatan. Wala ka ng ilang mga membro, resulta nas kawat. Ang tag-iya, ang Katoliko, ilang giangkon. Kung nakita nga mga Katoliko, nga naapataron din kinahanglan magtanaw taan ng ilang ilabay, aron makabantay ta. Kabantay mo na Apostol Pablo, magbantay o maglikay kamo, ni anang mubahin-bahin kaninyo. Sa unsa mang paagya nga makabantay ta kanang magtuki ta sa atong gitawag og pagtuo. Kung magtuki ta di ta pwede atong interpretation ng ato ang ipairan.
kung dili ang interpretasyon nga gisulti sa atong simbahan. Nganong pirmi man kumusaldi sa simbahan? Ngano man kay kanang maong simbahan na giubanan sa Espiritu Santo. Manang San Juan 14:16 o 26. Muna kumubasa tang Biblia, pag naatay kalibgan, adto ta sa atong simbahan. Ngano man? Tawa ko ba? Nasa Biblia ganyan. Abot ng Biblia. Abot ito. Panigihapon ako. Memorize mo nila. Ha? Memorize mo nila. Dili, mo naman ako sa sitas. Na naman ko yan na sa kong Yeah. Malakias, Kapitulo 2, versikulo 7. Nagingon, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Wala giingon din nga katungdanan sa mga pastor, katungdanan sa mga ministro sa iglesia ni Manalo, katungdanan sa mga dili pari. Ang giingon din katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan, pag ingon gani kinahanglan, we are obliged, necessary, na ay necessity. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton. So dito mangutanan nila. Human, nandito mangutanan nila. Kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Biblia ang misulti. Dili si Brad Argeselo, dili ang sakop sa Lay Catholic Apologist, dili ang sakop sa Catholic Faith Defender. Kung dili ang Biblia, mo ay magsulti, adto ta sa pari. Yan narabay uban nga magtudlo nga dili pari. Sige mo na Apostol Pablo, ayaw ninyo nagdawata. Nga naman patay nagkalag. Nadaghan na kayong Katoliko na niya namatay ang kalag.